So, ito tayo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa Phineas, chapter 3, verse 17. Okay, so Phineas chapter 3, what God is for us? Unsa man gyud ang Diyos diri kanato, no? Wa ko maging ano, kinsa man gyud ang Diyos para kanato. Nagingon ko, unsa man gyud ang Diyos diri kanato? What God is for us? So, atong basahon sa Phineas chapter 3, verse 17. Si Jehovah nga imong Diyos, ana sa imong kinatiwaladan, usa nga makagagahom nga magaluwas. Siya magamaya, tungod kanimo uban ang kalipay, ug siya mopahilom diha sa iyang gugma, siya magmalipayon tungod kanimo uban sa pag-awit. So ang atong topic is, what God is for us? Inalang maabuta sa punto, kailangan darating tayo sa punto na mag-isip tayo, no? Magtatanong rin tayo minsan sa ating sarili. Ano ba ang Diyos para sa akin? Para sa'yo, ano ba ang Diyos sa'yo? Tig-supply lang ba? Ha? Diyos lang ba siya na panahon sa pangangailangan mo at saka mo na bibigyan ng pansin? Diyos lang ba siya na dadalawin mo sa simbahan mo tapos iiwanan mo, babalikan mo ulit sa gusto mo lang? Ganun ba yung treatment natin sa Diyos? Kasi ang Diyos mismo eh, kung totoo ka na legit na believer, may relasyon ka sa Diyos. Meron siyang legit na dealing sa kanyang mga tao eh, sa kanyang mga tunay. Sabi ko lang na tunay kasi hindi naman lahat ng mananampalataya eh legit na mga anak ng Diyos, di ba? Alam na natin yan. Kaya sinabi ko sa inyo, don't call him a father if you are not truly his child. Huwag mo siyang tawagin ama kung wala kang relasyon bilang anak. Di ba? Siya ang father of all creation. But iba po yung tatawagin mo siya na father pertaining na sa isang relationship bilang anak. So, try to question yourself. Anak bang ko sa Ginoo? Saan man ako nga mahimo kong anak sa Diyos? Aginahalan mo sulod ko ang simbahan, biliing anak. Because, para mahimo kang anak sa Diyos, dili religion ang isyo, relationship. Now, kung ingkang na kay relasyon sa Ginoo, really? That is conformed to the Bible. Kanang ingingon mo na kay relasyon sa Ginoo, anak ka sa Ginoo, nasubay ba na sa gisulti sa Biblia? Kaya kinimoy guidance na to, pati ta masaag, pati ta malimbungan. Ang pulong sa Diyos, manang ginahalan, maminaw ta, magpatudlo ta. Di ta mukreto ko sa katrono, marang nagtanaw ta sa pagdulingan, kumot, daghantang na human, tungod kay, kasi tawagan, daghantang na hibawan, tungod kay Monimona, marang magkreita, o sa katrono nga, dili ta mo bawd dito sa Ginoo, kaya giisip na to, marang putang Diyos, nga naibalos ta ng butang. Na actually, we are blinded, mga buta ta sa espirituhanon ng butang, o kung dili pa ablihan sa Ginoo atong mga hunahunag atong mga mata, di ta kakita sa eksaktong dalan. Basing nagtuo ka, imong gihawiran karon relasyon na sa Ginoo. Pero di ayon imo dai gihawiran karon usa lang ka pang relihiyoso nga kalihukan. A religiosity is not a guarantee that you are related, being related unto God. Because to become related unto God, para may relasyon ka sa Panginoon Diyos, you need to repent, you need to encounter Jesus Christ, you need to accept Him and obey His words. Di ba? Yun po yun. Kung nagawa mo yun, maraming mga elements yun na magmamanifest sa true believer of God. So, minsan magtatanong tayo sa sarili natin, what is God for us? Unsa man gyud ang Diyos diri kanato? Mabuta sa punto ana, mga isod, mga tanata. Unsa man gyud ang Diyos diri kanato? So, Phineas, chapter 3, verse 17. Diha na to makitaan ang lihok sa Ginoo para ka nato. Aron kita magapangutana nga, inani day ang Diyos diri ka nato. Kaya sa'yo, nahimo na tang manhid sa lihok sa Ginoo sa ato. Wa ta kaila, unsa pag-approach ni nga Diyos. Hindi yan thing ha, hindi yan it, hindi yan IT, persona. Na may damdamin, may pag-iisip, at meron siyang kapangyarihan. He is a person, he is a spiritual being. That's why kung nakakaintindi ka, paano i-approach sa makapangyarihan Diyos, yung ating tagapalikha, yung ama natin na nasa langit, may breakthrough sa spiritual side mo. May iba yung approach mo sa Panginoon from religiosity into true spirituality. Gikan sa din ni relihiyon nga pamaagi hangtod sa tinuod nga espiritual.
So ipapakilala ko sa inyo kung ano ang treatment ng Panginoon dito sa atin upang tayo magtanong na minsan, what is God for us? Ito pala ang Diyos para sa akin. At ganito pala ang dapat kong gawin upang itong Diyos na nagpapakita ng kilos para sa akin matreat ko naman ng tama ayon sa kanyang dealing dito sa amin. So, what is God for us? Alam ko no, pagpander, paghulaw na, dawanan, sa kadugayon imong mayong kami tuo sa Diyos. Unsa man ang Diyos para nimo? O garong ka mahibalo niya ang liyok sa Diyos para sa usa ka tawo nga kanyang gimahal, nga iyang ikarelasyon, nga iyang ihigugma, og iyang gitagan. Sophonias chapter 3 verse 17. Si Jehovah nga imong Diyos, ana sa imong kinatiwalaan, usa nga makagagahom nga magaluwas. Diha sa tasa, first line, nagingon. Si Jehovah nga imong Diyos, anaa sa imong kinatiwalaan. The Lord is in the midst of you. Naa sa imong kinatiwalaan. So, diha pala, mangutana ka. Kinidain Diyos sa imong kagalingon, no? Ana pala nga statement, may balo na ka, unsay treatment sa Ginoo sa mga taong nagtuo diha niya. Meaning, God is in the midst of us. Mga nga, statement nga mayon, maybe God is silent, but He is not absent. So, one, no? Kung sa gisulti sa Ginoo sa Sophonia 3:17, ang first line mayon, si Jehovah nga imong Diyos, anaa sa imong kanitiwalaan, the Lord is in the midst of you. Mga igsoon. So, diyan ni mo mailan yung kining Ginoo di ay, no? Sometimes God is silent, but He is not absent. Gusto nga mag-engage firme sa atong kinabuhi. Gusto niya nga present firme sa atong kinabuhi. Dako na siya sa atong tunga. He is in the midst. Gusto niya nga kanunay siya nga ma-appeal. Gusto niya nga ma-feel niya kanunay nga counted siya sa atong life. Di ba? Sa atong lao lang karan, ako pauta na, does really God counted sa atong ginabuhi? Pila na kapanahon, mga igsoon, nga kita nag-design. Naghimot ang mga liyok sa atong ginabuhi without God. O nahinumduman ang nato siya, nahimot siyang instrument sa atong mga plano. Instead of that, kita may instrument sa iyong plano, we become his, he become an instrument of our plans. Ibig sabihin, kita may instrumento sa implano, dahil mo na hinun siya nga sa instrumento na to para matuma ng atong plano. Lord, bless this one, bless this two, bless this three. O panalangin niya ako mga plano. Ato na bang butangag label, butangan na itong tag, for your glory. Pero actually, deep inside, naghimot ako sa kabutang na para lang sa ato. You know, kini nga Diyos, nagigil ng Biblia, mahimo nga hilom siya. Maybe he is silent, but he is not absent. Di ka kadungog sa Ginoo, pero ayaw na hunang wala siya. He is in the midst of us. Di ba? He is in the midst of us. He is our Emmanuel. Muna yung usa sa mga ngalan sa Diyos, Luke chapter 1. He is our Emmanuel. Lala, nasulat sa Luke chapter 1. Usa sa ngalan sa diyang minaog si Ginoo Kristo, ipadala diri sa amangan, dire sa yuta ingalan sa Jesus. The word Jesus is Savior to His people. Siya manluluwas sa iyang katawan. The second name na ibinigay sa kanya, He is of Emmanuel, meaning God is with us. Huwag yun, in us lang, with us. The word us is plural. Dili lang para sa usa ka tawo, kundi sa tanan ng mga tao na engage niya. Ingana ang treatment sa Diyos. That's why ang topic na ako, tungod nining at manifestation or revelation, nadingin ang Diyos di ay, He is in the midst of His people. Maybe He is silent, but the fact is, He is not absent. Muna ayaw pagduhan-duhan ako, muntin ni mo, dungog, tingog sa Ginoo, kasi absent na. Absent na sa mga presente ni mong ipanliho. Absent na sa mga unsa ni mong ipanliho. He is in the midst of us. He is our Emmanuel. O God with us. Nasa kauman na to. Mga ikson. So, mautan na ka. Iyan ibang Diyos ang dealing ni mo. What is God is for us? Kung iyan ang treatment sa Diyos na to, unsa may atong treatment niya.
daghang mga tao karon ang treatment sa Ginoo mura og blind ba. Na confined lang sa usa ka localized nga Dios. Dili omnipresent. Mao na makagawas ang simbahan, makagawas ang balay there on their own. O magkinabuhi wagas. Ilang ginahon na nga ang Diyos na bilin rin mga agoy. Pag-abot dito sa Surigao, pag-abot sa Gaza, pag-abot o abroad, wala na. Di na nga makita ang pastor, di na makita ang mga tao, di na makita ang mga Kristohanan mo, tumbling na. You are fooling yourselves. Nagabinuang kasi mong gugalingon. God is Emmanuel. He is with us. That's why it's panahon sa pandemya, panahon sa kaguliang, panahon sa kaguul. Remember, maybe God is silent. But He is not absent, actually. Kanunay siya naging guban sa iyong katawangan. Mga natin yung namduman. So how about that? Kunsa man? Inga na ba ang iyong pag-ila sa Diyos? So, matugan sa dili mga igsoon, dili kaya sa Diyos, nabiyan niya ang katawan. Makaya pa niya mo sa binuangan, pero siya hindi makabinuang sa iyong pagalingon. Doon na sa integridad sa iyong mga pulong. Doon na sa dignity sa iyong mga pulong. Sa iyong pagka-Diyos, sa iyong persona. God is not man, ugang man, dili Diyos. So sa second line na gingon, usang na makagagahom na magaluwas, no? Usang na makagagahom na magaluwas. Sa version sa English, a victorious warrior. Usa ka magugubat na maluluwas. Sa lain na translation, Bisaya, naman good name. Ang tanaw niyo sa mga original na translation, he is a victorious warrior. He is at war. Siya magigubat para nato. Ito na ako'y text kahapon. Sulti sa Ginoban, Jero Sapat. Palikit ang mga wali kahapon. Basol Ramon, ang mga wala na lang. Jero Sapat, naging on nga, this is not your battle. The battle belongs to the Lord. May time mga ikso, no? Akarang, dagan sa inyo, depressed, stress na, gusto na mo give up. Ngayon na, ah, kapoy na nga kinabuhi. Makakita ko sa inyo mga post, mga anak mo sa Diyos, ang ban sa inyo mga pastora. Auma-auma sa inyo mga dasig kanhi nagabasa ang Bible. So diyan magtanaw ko sa post, mag-uul ko, magtanaw. Walang yun din mo masabti, no? Na usahay, kining atong pakigbugno, kining pang battle na to, pakigaway, pakigbugno dili sa yuta. May time mo hunong ta? Di ba? Grabe na natong diskarte direta o ban pa. Maligingon ako sa nisulti sa Diyos nga ito ko Moses, nandungol na sila sa Red Sea, at tubangan nila Red Sea, ang ilang luyo, hulingihon nila na ang kaaway yung mga kasi tawagan eh, mga sundalo ni Paraon. Ang solusyon sa Diyos, be still, kalma, pagkunong, and know that I am God. Be still and know that I am God. Wala na sa level sa reason. Kaya kung reason o katarungan na imong gamiton, may yung kaadang, binuang, manahla ko na ayaw liho. Diba, patyon ka? Wala na sa level sa reason. Na sa level of faith, trusting God. He is your warrior. He is our warrior. He will fight for us. Nagang kayo mga diskarte na stress na, tanang paningkamot, gibuhat na, and then empty. Yabo. Nga nang inganaon ta, pag-iun ta sa Ginoo diha, para makahuna-huna ta, ngayon mong gibiyan, ngayon mong relasyon sa iya, which is mauna yung importante. Dagan sa inyo sa una, na panalangin kung makawara-wara niya kalibutan, grabe. Murag yung nagtag-iya na sa mga kayamanan. Tumbling dito. Sadya dire, sadya dito. Grabe din mong paningkamot, kinaanam kayamanan din mo, pero that is emptiness inside. Hantod may abot ka, na-stress ka, kinangawala ra, hantod may abot ka sa zero. And I'll tell you, kanang numero nga zero, message na ako na, apil lang sa numero, di ka maabot to one kung di ka maabot zero. Muna kung zero na imong life karon, cheer up. Bangon ka, mutindog ka. Ang importante dili zero, imong relasyon sa Diyos. He is your warrior. He can fight for you. Pwede sa mong away para nimo. Manigingon ako gahapon, pwede niya paliton imong pakingbisog. The only thing is you must trust Him. No? So yun nga na, balikin ninyo na yung video ha. Kay... mura po nang Sunday. Kini nga itong wali ka ron. Katulo, na yun direct. Siya magamaya tungod kanimo uban ang kalipay. Ano ba? No? Siya magamaya tungod kanimo uban sa kalipay. Nag-enjoy-enjoy po din Ginoo sa ato. Ang dahilan kung bakit siya masaya at maligaya is because of us.
kung imong i-visualize no ang attitude sa atong labang magagagahong, bisan silent ra na, but he is not absent. Nagtutok yun dahil nasa yung mga anak eh. Nasa engagement, nag-tanaw yun dahil. Siya ko no, nagamaya o nagakalipay tungod kanimo. Kung imong palaluman no, pag-meditate, pag-contemplate, nadig yung mga butangan ni Adrika na to, na makapalipay si Ginoo. Ayaw na una ang mga iksyon niya, ang Ginoo permanente suko niya mo. Ayaw na una nga, permanente ka shorten sa pagkalipay niya, no? Lahiya yung tinanawa na to. Ay kita ko, mo create ako sa kamay nga, masiguro malipay yung Ginoo na ako, labi na mo tanaw ta sa itong ginabuhi. Natay mga kapakyasan, natay kasalanan, labi na mo tanaw ta sa itong ministry. Siguro malipay yung Ginoo, mawara na yung naabtan. Lahat mong tinanawan sa Ginoo, abin yung pinaka-concern sa Ginoo, dili kay kung unsay mabuhat mo para niya, ikaw mag-i-concern niya. Base na niya, nalimbungan ka, puro na nakabuhat sa Ginoo, kaya nagtuho ka, remember Martha, service-oriented. Pero si Maria, at the time, talagsara sa Jesus, musulod sa balay, nang tumagsuuna, si Maria milingkod na minaw. Doon na intimacy, nag-create ni Maria towards Christ. Manibantayan na ito, bisaway sa Ginoo si Martha. Ngayon, Martha, nagkapuliki, kasta ng butang. Dililautan ang gihimo ni Martha. Service-oriented, gusto silbihan si Christ. Niya nangipi, rabadayon, kang Maria. Ginoo, tuloy yun ako na, subuhar ako na si Maria. Ako din rin, nagkapuliki siya, naglingkod-lingkod. Sisulti si Ginoo. Martha, nagkapuliki, kasta ng butang. Pero si Maria, naghimo sa kabulahan ng butang. Kang iyang mga nadungok, mga butang na iyang nadawat, adili na makuha niya. So, i-balance na ito, mga ikson, ha? Kay kung puro na lang ka, kung siya tawagan eh, puro na lang iyong mentality nga mabuhat kang mga butang para sa ako, umuabot sa ako mentality, kung masigil kong himo direk harana kada buntag, niya magwali pagka Sunday, o niya mutugpa sa akong ulo nga dakong taon ako sa Diyos, kay naghimo o butang na makapamaya sa ngalan, I was very wrong. Mali na mali ko. Maling-mali. Kung mag-isip ko nga akong tao na ako kay dagang mong ipambuhat para sa kayo na yan sa Ginoo. Kung dili na ako atimanon ang akong intimacy sa relasyon sa Diyos. Bandayan niya na. Labi niya, tambag rin niya, mga pastors. Iusay, puro na lang ta ministry. Alam ko no, i-balance niya yung life. Because life is holistic. Dili fragmented. Daka mga pastors, mga ikson, na nagbuhat ko na sa buluhaton sa Ginoo, pero practically lang, wala na time sa asawa, wala na time sa mga anak. Mga sigig pamuhat para sa Ginoo, pero nagdako ang anak, nga wala magiyahi, wala mo tuloy isdalan sa Ginoo, ikaduha ang asawa, uhaw, o wala mag, wala matagaig panahon. So therefore, nagkabulag, dito nag-create a problem. So, matapan niya, siya magamaya, tungod kanimo, uban ang kalipay. Lingaw-lingaw po tayo ng Ginoo, no? Ang kalipay tungkol sa iyang usaka anak. So, kung tanaw din ba siya magkagaling, ano ka makapalipay sa Ginoo, tungkol siguro kayo na kay failure, na kay kapakyasan, gamere may buhat sa Ginoo, ayaw pag-diskurahe, kaya lahat yung tinanawan sa Diyos. Diba? So, mali ka kung mahimok ka nga, maghimok mga butang, makapalipay niya lang. Dapat imbalance niyo. God wants our intimacy into Him. Doon natin intimate na relationship. Manang back to basic, nag-ingon ako sa inyo. Dili makahimog breakthrough ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Not unless mahimog kang legit nga move. One, akong isulti gihapon. Gaze, no? Steadily and intently gazing God. Doon na kay focus, dili kay glancing. Na brief and hurriedly. Kung makafocus lang kita sa atong trabaho, grabe ka wagas. Grabe, atong giapas, karampot na sweldo. Gabi pa lang, ready na itong mga gamit para sa trabaho, para sa eskwela. Pero kung parte na nga ng mga espirituhan ng butang sa Ginoo, labay ra, siplat ra. Huwag pakialam sa Bible, huwag pakialam sa prayer, huwag pakialam sa simba, huwag pakialam sa relasyon sa Ginoo. Ugmaw na ang failure na ito. Second is to set our face upon God. Ikaw mismo mo pa yung butang para makita ni mo ang Diyos. Maybe He is silent, but He is not absent. He is our Emmanuel na dapat natong pukusan. Ikatulo, back to basic, pray. Ampo, fast. I-deny na mo yung unod, yung kagalingon. Once you will do that legit moves, diyan sa Ginoo, God will
give you a breakthrough in your life. Sa imong kinabuhi, sa atong mga kinabuhi. So, mga na mga igsoon, sa Phineya chapter 3, verse 17. So, una, siyo bang imong Diyos ang nasa imong ganito? Well, God is in the midst of us. Wala ba yun? In us lang, in the midst. Gusto niya nga, kanunay siya nga na-engage sa atong life. He is our Emmanuel. Managiging una kong statement, maybe God is silent, but He is not absent. Nara siya kanunay. So, inga na atong treatment diyan mo ilata. Second is, siya atong warrior. Nag-ihundere sa translation sa Bisaya, usang na makagagawang na magaluwas. Our Savior, our warrior. Sa English na is, our warrior, our Savior, to save us. Mga mo, palit ang Ginoo sa atong mga battle. There are time, doon ay mga panahon na dapat, we must be still, no? Sama sa nasod sa Israel. Tubang nila, Red Sea, ang luyo, ang paraon. Ang solusyon sa Diyos, nagihata ka Moses, na ipasulit sa katawan, be still. And know that I am God. Sige na takapuliki niya ang kinabuhi niya. Nga to rabang ikapuliki, anang tod karo, watay na ipos. Nagkatiguang nalamta sa itang paningkamot, pero hantod karo, wag itay naabtan. Wani mo na ma-realize. Nga ni, kanang imo mga nahipos ron, pagamot ang lapida, di pangit ni mo na mahipos. Nga na itong treatment sa kinabuhi. What a kaibalo, what matters most? Unsay ang ngayani. So, Diyos ang tawagan nato. So, ikatulo, matod pa, siya magamaya, tungod kanimo, uban ang galipay, ako lang nag-isulti ninyo. Masay, mag-enjoy, enjoy yung Ginoo, malipay siya nato. Wala takay balo. Dili ba? Lahi man iyang tinanawan, lahi man iyang kanal nato. Muna nga, don't fool yourselves. Ayan, binuang ngayon mong gugulingon. Ikaw rin mo palipay sa Diyos, no? Kinahalan balance, maon sa manang atong mga services, makaya kung ingon lagi ninyo, kung patumpaho na ako, no? Kung maghimo kung sa katingking ako mo, nag-alive ko kada buntag, nag-awali, pagka-Domingo, unsa na lang ipanghimo. Malibay man ang Ginoo niya, pero dili na the whole matter, dili na ang tibuok na butang. Na ay natong sabton, nang mag-isip na dahil ko na kung tao ko sa Diyos, without giving an intimate na time para sa iya, mo na di aron na failure ta. Because ang gitanaw sa Ginoo sa ato, dili lang, take note the word lang, na kung sa mga butang atong nahimo niya, iyang focus kita. Asa na taron? Basi mo come up ta, nga nagabuhat ta, dagan sa ato, nagabuhat sa ministry, pero empty na dahi ang ilang relasyon sa Ginoo. Uga na. Di ba? May exist lang sa pagpamuhat for the sake of existence. Pero the power of that existence, which is the essence sa iyong relasyon sa Ginoo, wala na. Dagan kayo niya. Dili na kayo pag-condemn, dili po ni paghatag o gin. Dagan ang diwali na ito, nagabuhat ang mga butang ng ingala para sa Ginoo, pero wala nang spirit diha. Last, matod pa niya sa Sophonia 3:17. Siya mo pahilom diha sa iyang gugma. Ano ba? Tanaw na mo, grabe ka lamig, kayong Ginoo, no? Imong eh. Sa so, dahil nag-ponder ko, ano yung kayo ng kadlaon before ko nag-pass out message. Basa ko sa akong cellphone, yun naman ko'y Bible nga kitinaulod. Nag-meditate ko sa pulong sa Ginoo. Kininga word. Ano pa? Dili siya showy. Dili siya showy nga Diyos nga ka ng magbanha-banha. May iba ka nalang nimo ang Ginoo ng katiman nato sa resulta na unya. Ano pa? Siya ko naman mo pahilom diha sa iyang gugma. Ang iyang gugma nato hilom ra. Manigin yung secret love. Pero ang expression, hindi mo na lang makita. Hindi mo na lang makita sa diyan. Maka-realize na ka. Di ba? Dili siya banha. Kung mahigugma siya, dili siya yung mga na magkaraw-karaw, magbukbuha kong baso para mapansin. Dapat ma-realize na ito na eh. Dapat ma-realize na ito na sa atong gagalingon. Ang mga ipanghimo sa Ginoo sa ito. Kasi we are so busy. Wala, crowded na itong mind. Crowded na nga itong ipangpukusan ng mga butang. Wala. Mga na mga ikson. So, sa last ng Indore, tungod kanimo, siya magmalipayon tungod kanimo, uba ng pag-aawit. Mawawit po dahil Ginoo, no? Kanya, ang dahilan ng kanyang pagkalipay, yung pag-awit-awit, is kita. Katong mga tao, automatic na kita, ikaw magsusisi mong gugalingon. Kita.
ang mga tao nga yang gikahimutan. Ambot sa ako kagaliyog na paawit ng Panginoon, nagkalipay na. Nagkalipay ba siya? Napaawit na ba siya tungod na ako? Siya na inaibaluan na. Kini nga mga words, bini mo, mga ikson, mo na yung makapahinuklong na ito. Layo pa kayo ta sinuod. Wala tayo lalom na makikrelasyon sa Ginoo. So what God is for us? Nga lang dealing sa Diyos na ito, mga ikson. Natanda, nasabda na ito na o maayog yun ang Ginoo na ito. Diba? Nasabdan po na ako sa presence sa Ginoo. Pinagi sa mga pulo na be at peace with yourself. No? Kadawa, kinahanglan mo himo tawag legit moves para doon ay breakthrough sa atong gugalingon. So magamputa, panahon na karon na mag-usa tayo, dukuna ito itong ulo kung mga nag-online, mutawag ta sa Diyos. This is a call of national prayer. Mapaubos ta sa Ginoo. Gusto tayong breakthrough. Karoon ng panahon, kamong naminaw na ako, nasa pamilya. Na-presensya ang Diyos. He is a Emmanuel. Saan ika-approach na ito sa Ginoo ng kabuntagon, mag-usa ta. Des pagpaubos sa Diyos. Magamputa. Amahan ang mga nasa langit o Diyos na magagagahong. Salamat Lord nga Ginoo. Bisag hilom ka Ginoo. Apan dili ka absent sa among mga kinabuhi. Kanunay ka nga Emmanuel, nagauban ka na mo. Intak na ang Ginoo Kristo, gihangyo na mo imong dugo. Na may magapasaylo sa tanan mong kalapasan. Sa tanan mong mga kapakyasan. Huwag mong gihangyo karon hiniusang ang pag-ampok ka nimo o Diyos. Maluoy ka. Ibukbuk pagbalik yung Espiritu Santo dili ka na mo. Ibalik yun ang kalipay na mo din sa imong kaluwasan. Salamat sa imong presensya, mag-auna din yung pagliho ka na mo. Huwag himog na mong breakthrough sa matapos sa kinabuhi. Lord, help us to return unto Thee, O Lord. Tudloy kami Ginoo, na makakita Ginoo sa tanan na mong kakulangon din na nimo. O ma-realize na mo, na mong matters, tibok na mong kinabuhi, mao ikaw, ay imong presensya. Salamat Lord sa matapos sa karoon, at kung doon ay balatian, ikaw ginumag-aayo kanila. Salamat sa imong pag-aayo na ako, Lord. Salamat sa imong madisiplina Ginoo, inubanan sa gugma, imong pagbil sa imong ulipon. Salamat usab sa mga balatian, imong bisitaan karon nila mga ginabuhi ng mga panlawas. Ikaw mag-aayo kanila. Nagahangyo ako Lord nga doon ay national na revival sa nasod Ginoo, na imong gipili. Bisang pag Ginoo sa pamilya sa reality of Christ. Doawang mga kapasturan, doawang matamusan, na doon ay espiritual na revival Ginoo sa ilang mga ginabuhi. Kanamong tanan o Diyos. Pabalika Ginoo among kadasik, among kalipay niya ng imo. Huwag kami mahimo, gawa sa imong paglihok sa among mga kinabuhi. Lord, salamat. Bisang pa among gobyerno, among presidente, ang tanang nagatumala ka namo, among nasod. Salamat Lord, nga ikaw Ginoo maghatag ka ligon. Salamat God, nga ikaw Ginoo maghatag ka namo Ginoo, kasulbaran Ginoo. Dalha kami kung asa nga dapat, kung nasa imong katuyuan sa among mga kinabuhi. Amo lamang gihangyo kanimo, ayo kami biyahe, ay kami pasagdi. Salamat nga ikaw mo tindog sa imong mga pulong, kay ikaw Diyos man sa imong mga pulong. Amo kining gisaligan Ginoo, gituhan o gihawiran ang imong mga pulong diri kanamo. Salamat Lord sa matagusan nag online karon na makasabot sila sa lihok nimo Ginoo sa imong spirit nining mga panahon na karon. Salamat Lord nga sa matagadlaw namong kakugi sa iniusa namong mga declaration sa National Call of Prayer Ginoo sa matag alas 5 sa buntag. Alas 7 sa gabi. Umbisan pa sa National Call for Fasting every Sunday sa buntag. Naseryosohon kinisay mo mga anak for us to have a breakthrough. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa imong grasya. Niningad lawa Lord, ano itugyan ka niyong mga lawas kalag spirito. Salamat ikaw mag-ubat sa tanan mong lakaw, sa tanan mong judgment. Salamat Ginoo sa imong ginong pag-filterize sa tanan mong mga una-una sa among mga desisyon. Dungog himaya imo man, ikaw lang takos Ginoo, na ilhon o himayaon sa among mga kinabuhi. Amahan, dalagun ka, Diyos tanang Diyos, hari sa nang hari, makalilisan o makagagahon sa imong mga pamahagi. Amo kang giday, pinagi lamang sa among Ginoong Kristo, among Diyos o maluluwas, o sa gahong sa Espiritu Santo, in Jesus' name. Amen.